We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Pahimangno lang, sensitibo kining video nga inyong masaksihan na mga patayng lawas gibutang lang sa semento sa hawanan sa usa ka morgue. Samtang ang uban gisulod sa freezer sa mga pagkaon o chest freezer. Ang naasoyng morgue ana adaplin sa karsada sa Bacalso ning syudad. Ani ang report. Sa surveillance video ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, makita ang mga patayng lawas nga nakalinya lang sa simintong hawanan sa morgue. Madungog pa ang tingog sa konsehal nga nagsita sa sitwasyon sa sulod nga hugaw kaayo. May nakitaan siyang naka-chest freezer alang sa mga pagkaon apan nakugang ang konsehal kay may sulod kini nga duha ngadto sa tulo ka mga patayng lawas sa tao. Mas naalarmas Tumulak human masayod nga tulo sa namatay suspected COVID positive di ay. Nabalaka usab ang konsehal kay wa gasulob og PPE. Ang makawani sa morgue dihang iyang naabtan. Kaya ato man silang gibanduan nga ipahatag ang tanan nga mga death certificate adto nga naa dito sa sulod para atong makita ug matan-aw nato. Ako nahimutangan karon daplin ra gyud ni siya sa karsada ug kini nga pikas nga bahin mo ni siya ang sidewalk agianan sa mga tao. Kung wa kini mabalita, wa masayod ang mga tao nga mag-agian dinhing dapita nga gihimo og kining punduhanan sa mga patay nga gani ang uban makapanimahu usahay. Mamahimo ra ganing lilion sa gawas ang patay kun wahingon ang bintana apan kinadaduhan ang puldahan ug way kawani nga makapundo sa morgue. Gisaysay na Arman Iskari sakop sa Community Action Team sa Special Operations Group ang iyang nakitaan. Nahigit-git sila gan pahak nang Gipaimbestigar na ni Tumulak ang iyong panagkonsabo sa tulo ka mga punerarya sa pagsagop sa maong muros. 13,000 pesos ang gipangayong storage fee sa unang adlaw ug 8,000 pesos sa mga musunod nga mga adlaw. Matod ni Konsehal Tumulak nga nakahimo og dakong kalapasan ang nag-operate sa storage facility nga wa gani kuno itugot sa Cebu City. naluoy ta sa patayng lawas. Ang pamilya wa intay kalibutan nga mao dangatan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi din ilang gisalig ngadto sa ubang mga punerarya. Samtang atangi ang tubag sa tag-iya sa morgue diin gitipigan ang mga minatay. Karong taod-taod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipaniguro sa Dakbayan Sugbo nga dili masango sa Commission on Audit kun COA ang paghimo og mga nitso sa upat ka mga samang Katoliko gamit ang salapi sa gobyerno. Busa nakig-alayon sila sa simbahan alang sa opisyal nga kasabutan kabahin nini. Ano ang report? Ang samang nga nahimutang sa Kabantan Barangay Luz sa Dakbayan Sugbo ang usa sa himuan og mga nitso sa Cebu City LGU. Gisusi kini sa Pangulo sa Infrastructure Committee Konsehal Jerry Guardo ug among naabtan nga kamulong nagtrabaho ang mga tao sa paghimo og adisyonal nga mga nitso sa habig pa kini sa simbahan sa Mabulo nga maoy nagduma sa samang.
Sama nini, 4 ka layers ang tukuron sa LGU ug dinhi sa luna sulod sa sementeryo. Doon na kinigilap doon nga mukapin sa 100 square meters diin dunay mga nakalubong nga habwaon ug ipahilo na usab sa laing mga dapit. In a couple of days, maka-accommodate na din tayo in caso of emergency. No? Dunay mga patay nga wala mahilon na, at least mapahilon na nato sila garin. Gawa sa kabantan, laing tulo pa ka Catholic Cemetery ang himuan og dugang mga nitso. Gipaabot na lang sa LGU ang opisyal nga pagtugot sa Pangulo sa simbahan alang sa posibleng pag-donate sa luna aron dili masango sa COA. Ito nga ako ni voluntaryo ko nga sa muang lugar di sa Barangay Luz, under sa St. Joseph Mabulo Parish, napatay luna kabutangan. Based sa among design, mga 5 ka blocks ang matukod ani, and each block can accommodate mga 40 ka nitso. Ang lakang sa syudad nagumikan sa padayang pagsaka sa mga namatay sa COVID nga maibot na gani og 132 na sunod lang sa 16 ka adlaw nining buwan sa Agosto. Way labot nini ang mga nangamatay sa ilang mga Pinoy-anan o katong gitawag nga home deaths. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga opisyal sa Urban Poor Association sa Barangay Mactan nga nagsilbing mga peacekeeping team nga mudawat silang honoraryo midagsa sa City Hall. Hulga sa pandemya daw gipaliwa na lang. Ang report ni Luan Merondina. Sa labi pa lang sa City Hall, okupado na ang mga plastic chairs nga gipamutang. Wala pa'y labot ang nagbarog nga bag-o pa lang nangabot. Kay sa City Treasurer's Office man, gipahigayon ang pagpangapod-apod sa honorarium, ang linya daw gabalikos na. Gikan sa entrance sa City Hall, paingon sa may CR ang kataas sa linya. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, kinsa bag-o lang naabot sa City Hall niya atong higayuna, may susi sa hinungdan sa pagdagsa sa daghang mga tao. Iyang gimando nga ipabalhin na lang dito sa sports complex ang disbursement aron masiguro ang physical distancing. Usa sa mga naabta namong milinya si Janely Cahigas. Nabala ka ba ya, ma'am? Kaya tungod sa nawa na social distancing ba. Pero kami isip sa among kaugalingon nagbantay sa gid mi, ma'am, nga dili sa nimo tapok-tapok sa uban. Bisan kami ako na sa akong kaugalingon ikuan gipukugon sa health protocol. Mo na nga kanang bahalag parang sound lisod man ang panahon ko doon, ma'am, nya nakinahanglan man gud mi ani among gikuha karon. Matod sa disbursing officer nga si Florilia Beluan, gischedule Manila matag barangay ang pagpangapod-apod sa tag 1,500 pesos nga honorarium sa buwan sa Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga sa mga officers sa mga Urban Poor Association. Apan nasipyat ang in charge sa scheduling. Supposed to be ang coordinator na mo arrange niya for 2 days, i-divide ang mga tao. Other group from morning on afternoon that day, sa second day na sa morning ug afternoon para dili unta magtapok. Na lipat lang tingay siya, wala siya kaandam. Gi-group chat daw ang tanan. So nga ang tanan wala niya gi-schedule ba dili pareha sa ubang barangay Basak nga may pagka-schedule. Sipiat ni siya sa in charge, no, nganong na-inform niya ang tanan, no, kay sa kadako sa ilahang barangay supposed to be limitado ra unta sila. We don't want na magtapok-tapok kay kabaw na ta na ang virus, no, delikado kaayo. Aron masiguro gayod nga mapahimutang ang tanan sa sports complex ug malikayan ang tapok-tapok. Dugang mga plastic chairs ang ipanghatod. Nakadawat sila og honorarium isip mga peacekeeping team sa mga barangay diin sila magpuyo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nanawagan og hinabang ang mga epektado sa sunog nga miulbo kagahapon sa barangay Subang Dako, Mandawi City. May pipila ka mga residente usab nga samdan ug nangapaso atul sa maong sunog. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa Subang Dako Elementary School, temporaryo nga gipapuyo ang mga nasunugan sa City Riverside. 14 ka mga classrooms ang gipagamit kanila aron di kayo magdasok ang mga biktima labi na nga pandemya pa karon. Ang kani among dry goods kay pulos gini siya bag-o dili man mi pwede mahatag og used clothing kay pandemic man sa gimi kasuway upang hatag og used clothing, sir. Kanang used clothing na mo donations. Sakitan kadto ko magtanaw samot ng uwag sa na po. Panawagan sa mga nasunugan, hinabang aron makabangon sa ilang pagpuyo.
nahanglan jud mi para makapalag mi among materialis para makabalik mi og tukod kay gusto mi kay pobre baya sa gid mi so nanghinahanglan jud mi ana. Sa pag-igo sa sunog, pipila ka mga residente na angol og nakaangkon og paso-paso sa lawas. Dakin asko sa hagdan kanihan naman kayo sa danas man akong giabangan. Pag naog na ako nadalin asko nagkayo naman ang hagdanan. Ang 15 anyos nga si Ronald miluwas sa iyang manghod. Human sa sunog na siya nakabantay nga napaso di ay ang iyang bukton. Hindi naman unta ko mudayon kay init na kayo. Pagsin ko, muadto na lang ko dito kay para tanawon jud ako kung safe jud akong manghod ba. Sa partial list sa CSWS, 49 ka mga balay ang totally damaged, 8 ang partially burned ug may 103 ka pamilya nga apektado. Misaad ang barangay ug syudad muabag sa ilang panginahanglan. We already use our quick response fund para sa ato mga immediate meal assistance nila. Since pag bakwit nila dire kagahapon pamahaw pa niya dito panihapon. And karon another pamahaw pa niya 72 hours and maybe mo extend pa ta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Traffic enforcer sa Nakmes Talisay nagpositibo sa COVID-19 samtang iyang inahan nga nakalas sa positibo sab sa COVID-19. Ang duha wa pa mabakunahi batok sa COVID-19. Adunay report si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, tungkol dini nga ang mga traffic enforcer kanunay usab nga ikahalubilo sa mga driver hinungdan nga ganihang buntag nituyok si Joy Tumulak ang pangulo sa City Toda sa mga terminal sa PUV labi na sa mga tricycle aron pag-agni sa mga driver nga magpabakuna na. Libi na nga usa sila sa mga priority diha sa Lagtang Gym Vaccination Center. Hangyo lang para sa kaluwasan sa atong mga pasahero, kaluwasan ninyo, kaluwasan po sa inyong pamilya, magpapakuna ta. Gihimo kini ni Tumulak human 5 sa mga traffic enforcer sa syudad sa Talisay ang nag-home isolation kay usa kanila nagpositibo sa COVID-19. Nagpaswab ang usa kanila sa niaging Martes human makasinati og simptoma. Wao na siya patrabaho samtang nagpaabot sa resulta sa swab test. Sa pagka-Miyerkules sa kadlawon, naglisod na sa paginhawa ang 79 anyos niyang inahan ug namatay. Parihong nagpositibo sa COVID-19 ang maong traffic enforcer ug ang iyang inahan. Pariho usab nga di bakunado ang duha. Pag-report niya og Martes, wa na siya gipamati except nga wa na siya panimaho ug wa na siya panglasa. So pag-report niya ana, ako dayong gi-advise nga ay nalag og jotig tiwas, diin ka na niya posibleng nakuha. Matod pa niya, sir, sukad sa pandemic hangtod karon balay trabaho. Mao ra gyud ang iyang ruta. Mato di Tumulak, 80% na sa 160 sa mga traffic enforcer sa Talisay City ang nabakunahan na. Samtang aduna say pipila sa mga tricycle driver nga nagduha-duha pa nga magpabakuna. Ang ilang pangulo ang gikatakdang bakunahan karong simanaha. Sa pagkakaroon wala pa sa ako. Kay dilim sa nato malikayan ko na nasa mga uhong-gihong or mga kuadjud ba mga na social media karon nga dunay mga side effects sa vaccine. Para natin immune system akuan ba kanang palig-on sa immune system ba ana nagpa-akuan ako nagpa-schedule nako murag karon murag huibis. Samtang gisusi usab di Tumulak kun nisunod ba sa executive order ni Governor Gwen Garcia ang mga beep o mga bus. Usa na niini ang pagsulob sa portable air purifier. Lisod jud kayo ma'am kay amo tag 2 days rang among duty. Unya usa pa pod mahal ang purify, di mi ka-afford. Unsa na lang man among kanon. Sila nang provide na mo ba? Kay kami di may madali na makaroon na kay among kita diri among duty tagutlo sa duha lang adlaw na ba. Yung igo-igo ang sa among pangonsumo. Bob, sa labing ulahing kalambuan, gipasaligan si Tumulak sa operator sa beep nga sila na ang mupalit sa air purifier o gihatag kini nga libre ngadto sa mga konduktor ug ilang mga driver. Bob? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kampo sa mga rebelding komunista dito sa Eastern Samar na tultulan sa militar. Nahitabo ang enkwentro. 16 kagituho ang mga rebelde na patay, samtang 29 ka mga tagas nga kalibre sa armas ang nasakmit. Ang report ni Femarin Dumabok. Kagahapon sa Kadlawon, gipukaw mga molupyo sa mga barangay sa Osmeña, Hikontol, Kabaguan o Hinulaso sa mga buto sa armas. Lakip sa nabantayan ang mga nanglupad ng mga attack helicopter. Giatake o gibombahan sa militar ang kampo sa NPA sa Sitio Itindog, Barangay Osmeña, Dolores. Matod sa mga molupyo nga nabustot ang ilang mga atop, human mahagbungi og dagkong bala. Sa virtual press conference kanihang buntag, ikumpirmar ni Major General Pio Dinyoso III, ang Commanding General sa 8th Infantry Division sa Philippine Army, nga nakabase sa Camp Lukban, Katbalogan, Samar. Nga 16 gyud sa mga sakop sa rebelde ang ilang napalgang patay. Nagtuusab sila nga daghang mga sakop sa rebelde ang samdan pa. Gitumbok ang dapit nga kuta sa mga rebelde nga nagsilbi nilang training camp o gimuanan usab og mga bomba. Iwan na po ng mga kasamahan nila yung mga NPA na namatay. 16 po sila, no? 12 kalalakihan at 4 na babae. Kung ang nasagupan nila hindi bumababa sa 50, ibig sabihin po meron pong mataas na personalidad na nandoon. Maaring during the encounter, maaring nasugatan po siya, nahirapan po siya. NPA po, ano po yan, hindi po nila yan iiwan yung kanilang pinuno. So, maaari silang lumalaban. Nasakmit sa kasundaluhan ng mga armas o mga improvised explosive device kung IED. Padayon karon ng search and retrieval operation sa militar ug nanawagan sa mga rebelde nga samdan nga motahan na lang. Uba ni Clans Gabutin. Ako si Femarin Dumabok. Balitang Bisdak. Tagiya sa punerarya Kansang Morye, gihimong storage facility sa mga minatay, mitataw nga may permit to operate sila sa pagpadaga niini. Ano ang report? Unang iklaro ni SJ Palomar ang tagiya sa St. Bernard Funeral Homes nga dili abandonadong building o bodega ang nagsilbi nilang morgue. Ang dapit mao'y gipahilunaan nila sa mga patay samtang wa pay adlaw kanos sa sila ilubong. Samtang nagpaabot pa sa gidagdang cremation sa mga minatay, gipondo una nila kini sa morgue. Dili ni siya ko ana abonadado nga lugar. Dili ni building nga abonadado kundi morgue ni namo. Ikaduha, primero namo ning morgue, unya ikaduha morgue namo is naa na jud dito sa Mambaling. Tungod kay ginili pa ang pag-imbal sa mar, ilabi na sa mga suspected COVID deaths, gikinahanglan sila mo gamit og chest freezer inay mortuary freezer. Apan iyang gipaniguro nga mapreserbar og tarong ang mapatayng lawas. Ang mga tagtungod manggod is wala diari. Ikaduha sad gi-quarantine. So nihangyo jud sila nga, sir, pwede ba jud i-freezer lang jud nato, sir? Unya ato lang sa naikuan nga ang schedule sa cremation is taas kayo. Gidugang nini nga dili lang sila ang migamit sa morgue apan dunay ubang punerarya usab ang mipundo sa mga patay sa ilang morgue. Gitata usab niya nga dili kumpirmadong COVID positive kun dili suspected COVID positive lang ang tulo nga minatay nga naa sa ilang morgue ug na-cremate na kini kagahapong adlaw. Karon katong nakita nga patay nga naa sa sawog, actually dito sa PUI, dito positive, dito unsa. Ang nasa sawog is mga deposit to sila nga patay since 2020 embalm na to nga body. Karon nga nung nabutang to siya sa ubos, actually is kamong kuan is napuno jud siya. Sumani Palomar nga aduna sila permit to operate sa ilahang pasilidad. Andam hinuon silang moatubang sa investigasyon nga gipahigayon sa Cebu City LGU. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang mga areas ang gibuksan sa Eversley Child Sanitarium and Hospital aron makadawat pa og dugang mga pasyente sa COVID-19. Nang hinaot usab ang tambalanan nga mahatagan og dugang medical personnel. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa census sa Eversley Hospital kagahapon, milapas na sila sa 100% utilization rate sa COVID beds
ug ICU beds ang maong tambalanan. Pamatuod kini, gasugwak na ang mga pasyente sa ospital. Sa pakighinabi sa telepono, gipasabot sa ilang Chief of Hospital Dr. Pythagoras Zerna, padayon silang naningkamot nga maakomodar ang mga pasyente nila. Temporaryo nga gisirad-an ang ilang outpatient department aron magamit ang manpower niini. Nag-open up og katong mga extension nga mga areas para naa may mga areas nga pwede na mga step down tong mga cases nga di nabitaw kayo siya kanang severe. Kaya para maka-open up may another mga beds para maka-accommodate katong nag-need yun kanang immediate gid nga attention ba. Ipasabot ni Zerna, nag-request na sila sa kauluhan og additional funding alang sa tambalanan. Buot nila, punan ang ilang personnel. Mahadlok sad ko nga basiyon niya later on, basiyon niya ang among mga staff na po mga sakit tungod lagi sa pag-atiman aning kuan kay ang mga marami ka mabunog na bitaw kaya sila sa ilang trabaho, overwhelming na ba? Matod sa doktor, sagad sa ilang mga pasyente labi na sa mga nagka-severe symptoms, dili vaccinated. Mao nga dungan sa pag-awhag sa pagtuman gyud sa health protocols ang pagpangumbinser sa mga tao nga magpabakuna na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa labing unang higayon, nakasud na sa probinsya sa Bohol ang Delta variant sa coronavirus disease. Matod sa Bohol Interagency Task Force, dunay duha ka mga kaso sa Delta nga natala sa barangay Ubuhan sa Tagbilaran City ug barangay Pagahat sa lungsod sa Kandihay. Matod pa ni Tagbilaran City Mayor John Jesnil Yap II, alarmi nga nakasud ang Delta variant sa maong iyang gipaning pahinumduman. Ang mga lumulupyo nga sundon yun ang mga health protocols sa pagpabako, labi ng pagpabakuna. Samtang gibutyag sa Bohol IATF nga ang probinsya adunay usa ka alpha variant case, 8 ka beta variant case o 14 kon P3 cases of variant under investigation. Sa pagkakaroon ng Bohol, adunay 10,909 total confirmed cases, din 791 ang aktibong kaso. Muabot na usab sa 236 ang total death. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pangulo sa Local Vaccination Operation Center sa Lapu-Lapu City, misubay kung unsa katinuod ang tinubdan sa pasangil nga naay namaligya og mga vaccination cards sa dakbayan nga tag 1,500 pesos. Siluan meron din sa report. Sa milabayng weekend, nag-viral sa social media ang screenshot sa conversation tali sa nagpailang tighimo og vaccination card ug sa customer. Sa chat, giagni niini ang customer nga maka-assist siya sa paghimo og lehitimo nga vaccination card bisan kun wa mabakunahi ang customer. Sa kantidad nga 1,500 pesos, mamahimo nang makaangkon og vaccination card sa Lapu-Lapu City ang mga individual nga mahadlok magpabakuna apan nanginahanglan og vaccination card alang sa trabaho o pagbiyahe abroad. Nabutang usab ang brand sa bakuna nga kunuhay na bakuna sa customer. Apan iya hinong gitataw nga anaara siya kaila sa sulod ug sikreto ra ang pagpanghimo niini. Matod ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga naglisod sila pagsubay sa tinubdan niini kay walay klarong impormasyon sa duha ka mga nalambigit sa chat. Kami were ready to investigate. In fact, I've been asking questions for the last 4 days. But ang problem lang is, I'll always face a blank wall kay mora may lang mahatag. No? But I can assure the public, number one, we will not tolerate anyone who's making money out of the pandemic, especially sa vaccination. Whether namaligya na o vaccination card or nadawat nagkwarta kay na ay ipalusot during sa vaccination process. Samtang nasagmuyo, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa media outfit nga nagpost niini sa ilang social media page nga wala kuhaa ang iyang habig. My number is in my Facebook account. They can PM me, pwede nilang mo PM sa akong Facebook.
Ang ako lang yun, ilan lang yun, gibalita lang yun nila, para lang yun makabalita sila, nga nag-viral kuno sa Twitter, nga ilang ibutang nga to sa ilahang Facebook account. Ang RTV Balitang Bisdak nakakuha og pangan sa giingong nalambigit sa chat apan nag-ilis na kini og profile ug naka-private na ang iyang account. Wala usab kini motubag sa among mensahe nga gipada kaniya. Gitataw hinuon sa mayor nga samtang kadudahan ang source sa naasoy nga aligasyon, mimando siya sa pagpasubay kung tinuod ba nga may mga illegal nga transaksyon sa mga vaccination sites. Nakadungog ko na yung mga fixer, mga yung kwarta diha sa ato ang vaccination sites nga mao na nga aron lang priority. Ako nang gitanaw, giapilan ko nagtutok nga na mga inguna nga matang. Basta atong gipahibaw sa mga tao, ang bakuna libre. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Naungot og natikwang kining usa ka delivery truck sa highway sa Barangay Magikay, Mandawi City. Ang maong delivery truck nga dunay kargang sinakong mga feeds natikwang human buwasot ang usa ka ligid nini sa drainage sa maong dapit. Gipaspasa na hinuon pagdiskarga ang maong sinakong kargamento aron mahawan-hawan ang maong lugar. Tapad gyud kini sa Magikay flyover. Migamit og tow truck sa syudad aron magguyod ang maong naungot nga delivery truck. Cordova Mayor mitataw nga wa pay formal nga kasabutan ang lokal nga gamhanan sa lungsod sa Cordova ug sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga sa Katolikong samang sa Cordova, Ilubong ang mga dili ma-accommodate sa Humay-Humay Catholic Cemetery sa Lapu-Lapu City. Si Luan Merondina sa report. Mukapina sa 10,000 ang gilubong karon sa Humay-Humay Catholic Cemetery ug anaa na gayud kini sa iyang full capacity. Gitug-an ni Joselito Castañares, manager sa Humay-Humay Catholic Cemetery, nga may napo ka mga nitso nga bag-uhay lang gihimo apan ang pito niini okupado na. Samtang ang tulo naka-reserve na usab alang sa mga ilubong karong Miyerkules. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kang Annabeth Quizon, pangu sa City Social Welfare and Development Office sa Lapu-Lapu City, gitug-an ini nga nakig-alayo na ang lokal nga kagamhanan ug ang tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery sa lokal nga kagamhanan sa Cordova aron sa Katolikong samang sa lungsod na ilubong ang mga dili mapahiluna nga mga namatay sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Apan mato ni Mayor Mary Therese Tuicho, wala pay formal nga kasabutan ang duha ka mga local government units kabahin niini. Naay gipaabot si Mayor Ahong magpatabang siya, usahay tag-usa-usa kanang dinalian na gyud unya. Wa pa gyud so far ang agreement ana no kay ako apong giingnan si Mayor Ahong dili sa daghan ang amo adire amo ang kalubngan. Matod sa mayor, andaman sila nga mutabang sa Lapu-Lapu City apan mas maayong may formal nga kasabutan tali sa sanggunian sa duha ka mga LGU. Butangan gyud ni dakong solusyon no kung naa man gani kasabutan kinahanglan sabutan sa ilahang sangguniang panglungsod o sangguniang diri sa pangsangguniang bayan sa amua sa Cordova. So daghan ng diskusyon o maumanggani no. Samtang gibutyag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nangita na usab ang dakbayan ug mga pamaagi aron maayom-ayom ang municipal cemetery ug ang Katolikong samang. We have already the budget. Ang ato na lang ang application. Sa ako nag-ingon, there is a simultaneous application from the DOH and also the bidding for the contractor to construct that nicho. Ang Lapu-Lapu City padayong nakasinati og triple digit sa mga aktibong kaso matag adlaw. Gahapong adlaw, 118 na usab ang nagpositibo sa COVID-19. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nakadawat ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug napulo ka dagkong tangke sa mga oxygen. Lakip na usab ang mga regulator. Gihatag kini sa usa ka pribadong grupo. Matod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga magamit kaayo kini sa pagtubag sa mga alarma nga naglambigit sa mga COVID patients sa dakbayan, ilabi na sa naglisod sa paginhawa. Dugang sa mayor nga idugang kini sa napalit sa dakbayan nga 20 ka mga oxygen tanks. Lain
Nausab nga fan ni Julie Ann San Jose ang excited kaayo sa part 1 sa Limitless musical trilogy karong September 17. Ato kining tan-awon. Hi everyone! I'm Laichi Fernandez, 24 years old from Iloilo City. I've been an avid fan of Julie Ann San Jose for so many years na. And ngayon, maglalaro po ako ng How Well Do You Know Your Idol? Okay, first question tayo guys. In 8 seconds, name 3 GMA TV series na ginawa ni Julie Ann. Buena Familia, My Guitar Princess, and then... Uy! Wait lang. Ano pa ba? Heartful Cafe. Tama. What is Julie's full name? Julie Ann Peña Florida San Jose. When is Julie's birthday? May 17, 1994. Next, gayahin ng isang IG post ni Idol. Ganito yun eh. Parang oral lang. Mga ganun-ganun lang siya. So, complete the lyrics. And I pray that someday you will wake up in my arms. Tama ako. And love will never end. Last na tayo, guys. What is the title of upcoming musical trilogy ni Julie? Alam ko yan. Limitless. Gayahin ko, ha? Char lang, di ko kaya. Uy, in fact pala, nakabili na ako ng ticket, guys. Here you go. Yan. Limitless. Love you, Ja. Kini atong latest weather update, Tuesday, August 17, 2021. So far, wala na tayong monitor na low pressure area sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan, kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matagdukal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.